morning mga kamami. So for today's video, maghimo na sa taog biko. So nakita ninyo, nagkagol kog lubi. So very important yun ni kayo ang lubi kay mauni siya ang makapalawot sa ato ang biko. So mo na naginahinay jud ko og kagod. After ana is ako ana siyang gikumutan og isa ka baso. So nakaplano jud mi nga maghimo daani no og biko kay syempre ting-uwan mao jud ni lami kanon. So after ana is naman jud mga sapaw sa lubi. So aho na siyang gituwa sa iring og manok. Kay ang manok ani og iring maajo man mo kaon. So man ako og focus sa tuang lubi no. So ako na siyang gitak ang nahinay. So medyo dagom jud siya. Nya man naman jud ni nagluto mi og biko kay naman pa gipatrabaho si Papa. So kani siya nga biko is very common gini siya sa lugar diri no sa Bohol. So man siya ang sticky rice nga permi himuon nga og naay mga katiguman or kalihukan diri sa amoa. So man siya ang pinaka favorite jud sa mga taga-bukid diri. Samot na diri sa probinsya sa Bohol. So man siya ang amoang gihimo is nakaplano gajud mi nga maghimo jud og biko. So mani siya pag human ako ato og lunod sa tuno nga piso. So gibutangan na nato siya og tunga sa kilo nga kamay. So nakadungag na midaan og biko no. So mana siya nga ko ang mother is one of my assistant pod no. So tungod kay gakadyo-kadyo aso-aso man gajud na ang niluto diras abuhan. So ako na jud ang ni take over. So si Zaki naglingkod lang siya ug ako ang brother is naglingkod siya no. Nagtindog. So mo na siya mas nindot man jud nang hapinan jud nato og banana leaf. So ang banana leaf is another jud na siya nga pahumot sa ato ang biko. So mas nindot man jud nang hapinan nato og saging. Usa nato ibutang ato ang biko nga naluto kaysa diretso jud siya sa plato no. So very humot jud siya kaayo kung ato ni siyang ibutang. So very lawot na sad ang ato ang gihimo nga latik. So mas indot jud na nga palatikon jud mayo kanang mahawid jud sa luwag ba. So kana kay bugto-bugto pa man jud na nga to ang latik. So siguraduhon jud nato nga sa mga sticky kay para lami kayo pagluto sa tuang biko. And for that moment or in that moment is gibutang na jud nako ang ato ang sticky rice or pilit para mahinay-hinay og katuhop ang ato ang latik. So halo-halo ko na jud nato og maayo that moment. So mo na ni nga to ang final result no. So very kurog ang ato ang pag-video ani kay wala lagi jud tay tripod. So mo na siya nga so kay naluto naman mo na nanidugol na ko iso. So mo na nangaon na sila guna with Paris of Sikwati. So ninjot kay ni siya i-pair ang Sikwati sa biko samot nag-uwan-uwan. So si mother ganahan kay mo ka og biko kay mao gyud ni ilang gidak-an sa unang panahon pa daw kuno. So nindot kayo jud nga naa jud kay kagalingon nga pilit.